Suzuki skydrive 125. Replace left and right. Brake switch. Dili na siya mo start mga ka-idol kay guba ang iyang kuhan. Brake switch. So ako ipakita nyo ka-idol kung saan ipagtaod para naa na mo kuhan. Idea kung saan pagtaod no para mas makatipid ta sa labor kay sayo naman ni siya mga ka-idol pagtaod. So mao ni ako tinangtang mga ka-idol na brake switch. So mao ni siya ang bag-o. So nagkantidad na siya og 199 yan sa pikas nga side. Sa right side mao ni siya nga brake switch. So ato ni taon mga ka-idol, let's go. Fallout left brake switch and install. Fallout right side, brake switch and install. Sa mga ka-idol daan siya yung brake light niya start na mo. Thanks for watching. Please follow, like, comment, and share.